ingon pa nila nga ang Bible alone daw isa man-made doctrine. So gi-analyze na ko pag-ayo ug ambot na analyze ba kanila nganong nahimo mang man-made doctrine kung ang imong pagtuo based on the Bible lang. Nga ang Bible naa diha gisulat ang pulong sa atong buhing Dios nga mao si Ginoong Kristo nga ngay nato basahon, paminawon ug sundon. So nganong nahimo mang man-made doctrine kung ang imong pagtuo nakaangkla lang sa Biblia. Sa tinuod higala igsoon, ang man-made doctrine kanang pagtuo ug pagtulunan nga bisan gamay wa gid manimaho og dili mabasa sa Biblia kun dili dito nun sa Google, mga history ug encyclopedia. Mao na siya man-made doctrine higala aron masayod ka. At tingala nga atong higala nga sulpot kung nakapangutana sa siyang kagalingon kung tinuod bagyod nga ang sola scriptura or Bible alone teaching man-made doctrine ba kini o dili. Nya kadugayan daw niya ang pagpamalandong naingon siya usa pagka man-made doctrine ana nga igo ra man namo gisunod kung unsay nakasulat sa balaang kasulatan. Kana pala nga gitawag og punto usa kana ka dakong butang nga diin gisupak na ninyo ang pagtulunan nga gitudlo sa Ginoong Jesucristo. Ngano man pinaka number 1 nagtukod si Kristo iyang iglesia unya kining mong iyang iglesia particularly katong unang iglesia ang mga apostol iyang gisugo sa pagpanudlo. Wala man gisugo aron pagbasa. Ikaduha nga tawag ini nga punto wala pud tay mabasa sa Biblia nga gisgutan ni Ginoong Jesucristo nga kung di mabasa sa Biblia di tinuod. Kaya actually mao man na ang doktrina nga kanang sola scriptura. Dapat dito lang ta mag-focus o dito lang ta mutuo kung unsa nakasulat. The rest of that di na nato na gitawag og tuuhan og kanang butanga dili na mabasa sa Biblia. Kinsa magid nag-create ana o kinsa magid ang nag-imbento ana nga sola scriptura or tawag ini nga Bible alone lang ang ato ang gitaw or inyohang tuuhan. Ang nag-imbento ana ang mas na-known gyud sakto si Martin Luther. Before Martin Luther, wa pa'y nagtudlo. Or before 12th century, wala pa'y nagtudlo. Nga, bisag ko sa Kristiyano, mahitungod ni anang sola scriptura. O wa pa'y nagtudlo. Even ang mga apostol. Ngalingon sila nga kapag dili mabasa sa Biblia, ayaw ninyong tuuhi. Mao nang klaro nga man-made doctrine. Kanang mingon mo nga ang amo alang mang gitawag anang gituuhan kadto ra man nakasulat. Amo ara man gisunod kung unsa tong gitawag og nakasulat. Iyang problema kinsa pinagtudlo ninyo ana. Ug anus apod ninyo na nadawat nga teachings nga ang kadtong nakasulat lang ang inyong tuuhan. Kaya kung ingon ana ang inyong punto, mahimong walay pulos ang gisugo ni Kristo sa pagpanudlo. Mahimong walay pulos ang iglesia ang gitukod ni Ginoong Jesucristo ug mamahimong makakon ang Ginoong Jesucristo sa pagtukod niya sa iyang iglesia. Again, wa man nagtudlo si Kristo nga pagsulat mo. Ang gingon ni Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Buot ipasabot na ay teacher. Ang mga Katoliko, kami nga mga Katoliko, wa may supak concerning sa Biblia. Nga naman, ang simbang Katolika, ang responsable man, nga nagtudlo, mahitungod ni anang maong Biblia. Mabuto nito, ang tawag ining Old and New Testament nga mo ng Biblia nito nga sinulat nga pulong sa Dios sa hinungdan kay gitudlo ka na sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana bisan pa dili mabasa letra por letra sa Biblia. Pero kamo nagtuo man mo ana doktrina man ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios, ang Biblia that composed of Old and New Testament pulong sa Dios. Kinsa pinagtudlo ninyo ana kung di ninyo dawaton ang teaching sa simbahan Katoliko? Di ba? Okay. Lastly, kanang ingon sila nga ang man-made doctrine kanang nag-quote kuno mga encyclopedia, kanang nag-quote kuno og tawag ining Google. Actually, kung ingon ana nga inyong prinsipyo concerning sa pag-interpret sa inyong doctrine, mahulog nga magkatawa ang mga taong edukado sa inyong prinsipyo. Ngano man kay dili baya pwede nga ato ang i-separate, ato ang ibuwag ang basic and the secular knowledge concerning sa pag-interpret nato sa mga religious matters. Nga naman, kaya ang Kristo maya, dili lang kayo siya o sa ka-religious figure, o sabiya siya ka secular and historical figure. Wala kabantay mo, ang ato ang tuig karon di ba? 2025 AD. Anyo Domini. Asa man nagkasintro? Wala man na nagkasintro sa inyong mga pastor, nagsintro man kang Kristo. So therefore, ang Ginoong Jesucristo dili lang kay biblical figure, kung dili historical figure sab. And at the same time, di ta makasabot sa balaang kasulatan kung dili ta mag-quote og mga histories. So man na magbasa og history,
nga naman kay para mas makasabot ta kung unsay buot ipasabot ug unsay buot ipaabot sa mga writers kan nakasulat sa balaang kasulatan. Kaya kung di na magbasa ng history, maparihan mig pangunahuna ninyo. Magtukod pa mig amo ang kaugalingong pundok, di ta magkasinabot, magtukod pa mig amo ang kaugalingong pundok. Mo nang kinahanglan magbasa og history kay para makit-an ug muhayag ang kamatuoran nga diin kining moong gisgutan sa balaang kasulatan tinuod ni kay nalatid sa kasaysayan. Buot na kong ipasabot ang historical facts, mag-corroborate sa information nga gi-provide sa balaang kasulatan. Muna kami mga Katoliko, muna makaingon mi nga dili kini nga mong interpretation, dili niya mo ang kaugalingon, kung dili based good sa facts, ngano man kay wa mi nagkreto nga mong opinion. Wala mi naghimog amo ang kaugalingong interpretation, kung dili nag-interpret mi based sa facts nga available. O sa mga facts available karon, kining tawag ining story, mga stories, mga encyclopedias nga tawag ka na makatabang namo nga maka-interpret mi kung unsay gitawag og nakasulat sa balaang kasulatan. So ingon ana, so di mo pwede isalikway ang history, di mo pwede isalikway ang Google kay karon nga panahon Google naman sa una libro magyud na gitawag ini mga hard copies of the books nga kinahanglan nimong basahan karon kay taas naman, develop naman yun ang kahibalo sa tao na nani mga internet mo na nga magtanaw sa Google o mag-research kung unsa bag katinuod na kasulat sa balang kasulatan. Mo nang Katoliko katuman nagtulong mga Katoliko di gid masaag sa inyong pundok ngano man kay makabaluman ang kanang inyong pundok dili gikan kang Kristo. Kanang inyong pundok gi-create o gitukod lang og mga Amerikano. So kung gitukod og Amerikano ng inyong pundok, so unsa may expect nato? Divine teaching? No, human teaching. Man-made teaching o usa din na kanang sula eskriptura. So kung mingon mo og sula eskriptura, tinuod na din basahan niyo sa Biblia. Unsang sitas na, unsang kapitulo, unsang bersikulo. Gitudlo na sa Ginoo, gitudlo na sa mga apostol. Kung wala gani, imo ra gikaon ng imong kaugalingong argumento. Bisag usa ka pudyot, wag yun nagsulti ang mga apostol si Kristo. Mahitungod niya ng sula eskriptura. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.